Good morning. Hey yo, what is up, Floyd here? Yo, Bohol. So nakikauban nga taga Bohol. So padulong ko sa ilahang balay. I mean, dito sa may Mansar Beach guy. Mag-fishing daw. Kaso ang problema is flat ang ato ang bike. Dili siya flat pero kulang og hangin. So it will take time nga. Gahi kasi si karon ay. Nata karon diri sa may kuan. Gahi guys si karon. Ambo tugasan ng lugar so mura magnawaan ako. Na. Gahi kay si karon ay. Uli na lang ko son. Ambo tasan lugar ani. Di ani na ho. Ha? Wala man siguro ko son. Private man yung lugar ani ambo tasan ni. Gahi kay gligid na. Yawa. Sorry kayo, son. Karon. So naanata karon diri sa may Mansar Beach na siguro nga side. Amot lugaran. 15 minutes more. Paabot pa daw na siguro ta. Basta son, nagsabot sabot mi sa kong sabot na mo size. Guys, essential na kung ang atong adventure karon is medyo biyo kayo. Flat ang bisikleta. So, kita lang ta dito. Nagabot son. Yeah, when I pull up to the scene, I wonder what. May lang gani na ay klita nga agianan ug wala pa sus. Sa mga nagbabike diha, advice lang mo palit kit mo og helmet og vest. Anytime natay ma-encounter nga mga magkituyok nga police then masita ta. I hope ako dili. So find a way to son, Mansar Beach sa mga kuno ni. So, mga sano, nanataring Mansar Beach. Ang problema ni ato pang pangitaon to sila. Hindot kayo. Nasad baya po yung mga nangaligo. Natakaroon sa parking area. Tanaw na to ang lugar. O, arita sa may jogging track. Problema pangitaon na to sila. Gasa sila. Nice siya. Hindot siya. Nasa siya jogging track ya. Oh, naikiliguan nandun rin. Gusto ko magbanla na siya eh. Saan na siya? Wala man yung safeguard o lifeguard. Lifeguard boot. So ang best part sa ito ang pagbike-bike ron is nakaabot tag Mansar Beach. Hindi siya kaysa matulog sa squad. Ay luya. Yun o. Bike-bike ba? Kani ang akong mga kadagatan. Diri ko gagamain ako galing beach niya kay para na ako'y ka-spike-bikean ba. Problema kay pangitawan ako ang jet ski. Ano ba jet ski Sir, pwede magtanong? Saan ito mga jet ski sir? Jet ski? Jet ski? Para sa kabila yata sir. Ano? Oo, sa kabilang yun. Nako. Pangitawan ako ang jet ski. Bali kay Thomas Picas din nga side dito. Thanks. So, bike na sa taputok na nga Picas. Init na kayong nagtang. Gahi kay sikara ng bike ka. Lahat dyan. Bahaya kang bisikleta eh. Bahaya kang sikal. Sakit na bagtak. B-mix. Layo pa kay liab to no. Paingon pa tayo sa Picas nga side. Sa may jet ski. Niabot ako dito sa Picas. Yung tawag siya. Naalapog ko na dito sa Picas nga side. Balik na sa tagbak. Balik na sa tagsikal din ang Picas. Nagitawag og tawagan. Managitawag og roguelike. Kita na gid mi bay. Hey, vlog.
Hi vlog, welcome to my guys. Hello guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Bito size, wala ko ning mata son. Alas 5 alas 4640 ko ning lakaw. Ako lasing ko, mata na ko. Kaso ako katuod man. Kana maagianan diha kay maglo kayo mo kay helmet ya mo best. Natay best sa to, extra. Ugdan lang ko. No. Unsa na oras 9:30? Na-upload lagi sa na. Gahi kasi karon. Gahi lang siya kay mountain bike man icon na. Hi Hi vlog, welcome to my guys. We're here in Dubai. I have a group association here, BMX bikers. Nali kay gasusyan eh. Karon, kani ba? Member. BMX bikers association. Tuy. Mga Teka na magkakato. mga kuan ba Teka na magkakato eh. sa Ikaw rin tira na? Oh. Saan mo design na? isda mo kuan ni mang inuuna ni. Pero kung ano lagi ka nang naka-itaplak. Na Do. Parang kato. asa mo na pisto man. Dinhin na ko ganina so na. Ito pinakatuloy. Sus. Doon na di ko kaayo yun. Nangutana na yung katagbo ba nangutana ko nga. Sir, saan yung ano dito sir? Jet ski? Doon sa kabila sir, doon. May mga jet ski doon. Suka-suka doon. Hindi ba ako nakaanhin sa kasikan yun? Tamayo na yung report. Oo, naging dinhin akong kanina kong part din oh, nangutana. Kada siya dyan na. Siya dyan ang isa port at mga na. Dito ko naglingkod pagbalik pag katong tawag nakadinha na ko napitan ah. Ang kanang na-train? Oo. Di inig abot dito. O balik na pugkog pa ulit na lang kay ang init na kayo. So sir. Saan ko singalan? Dito namin ha. Pagkalahin mo bre, kaysa mag-taxi ka, layo doon. Magpalaki pa gasto mo. Palimad pa dito jibilal yan eh. Oo, iguran ako eh, hapon ang kwarta. Ang bike son og magsakyanan masigo din eh. Matuti man na. Agkan na di man. Nagtango ng ligid. Hala nindot mag video mag-bike so no murag nindot tanawon bay. Murag nasa US na. Murag nasa nindot magbubog lugar na. Asa? Pre! Eh, John Floyd. dai. Hinga lang. Malayo niya pala. Ug mao to, nakabalik na sila. Igor radyo ko nakaanhe nga. Nagkita mi. So okay ra dugay-dugay namin nagkita last year 2 years 1 year and a half. Taga ko nyo og vest. Kasi ko under yung exercisean for para sa tanan. Klaro ba? Wala. Inita na alas 10 na karon tagtong na kay init kaya sunog niya yung agtang ani nala karon dire sa may agabiha tagtong kay agtang nindot na siya og ingani panagsara siya pero og adlaw ka sunog. Kuan siya mga taga-flat sa mga taga-flat deres kuan ba bonbon mura og sa mali eskwela sa bonbon eh. Diri na nata diri sa may kasba 20 minutes na lang sikad na to 20 minutes na lang nga sikad so maling kinabuhi sa OFW kaya kita ka sa iyong mga amigo for at least one day then trabaho na sad ka
for the whole week. Happy, enjoy. Tara, pag OFW mo. But, na kayo mga nakita nga view. Apa yung muski diri nga side, oh. So that's it. If you do like this video, please like, comment. Pero sure ko may pake. Subscribe lang, oy.